Talisay City Police alerto sa pagresponde bisan unsa may motumaw nga alarma kinang gipahinumdom sa hepi sa Talisay City Police sa iyang mga sakop nga di mo kumpiyansa sa bisan unsa nga klase sa alarmang respondihan. Matod ni Police Lieutenant Colonel Ephraim Paguyod nga bisan unsa kagamay nga alarma ang respondihan di gyud kini ipakagamay. Matod pa ni Paguyod nga di siya gusto nga masubli ang panghitabo sa usa ka pulis dito siyudad sa Mandaue nga naposilan patay sa usa ka minor de edad. Dugang nini nga hinumduman gyud sa iyang masakop ang ilang standard operating procedure sa pag-atubang sa mga taong gireklamo. Samtang si retired Major General Patrocinio Comendador nibisita og nahimamat sa masakop sa Talisay City Police. Nihatag siya og binsay kalabot sa iyahang panahon nga naa sa serbisyo ingon man nga pahibangno aron layo sa disgrasya ang kapulisan. Mapasalamaton sab siya sa kapulisan nga padayong naghatag og seguridad sa Talisay, malikay sa daotang elemento ang katilingban.